So good morning mga kalagan. O sa kuan karong orasa rin mga kalagan, palis-palis na pod mga kalagan na nuroy mi sa akong sa ka anak mga kalagan kay humana naman ag kinamanghuran. So ay isa kay mo eskwela man kay humana naman niglaag sa mga niaging mga adlaw. Kira na pod akong dadon na pod mga kalagan. Kay mag-date sa mi. Oo, mag-date sa mi mga kalagan no. So kato siya na ako na-exante na ako sa elementary mga kalagan o dito na may sa laag sa ako ang usa ka anak napalayo man dara o gamit niya akong usa ka sapatos mga kalagan pare-parehan pero mag-size kay ka lakaton to iyahang kuan mga kalagan nang napalapas iyang sapatos. So see you around. Gipasilip muna ko sa nahitabo ato mga niagi adlaw mga kalagan no, sa amo ang date sa kinamanghuran mga kalagan ug mao ni nahitabo. So og ari na putas kinamagwangan mga kalagan og manglaag na pod mo. Medyo naabdan mi sa ulan mga kalagan, nakasakay namin dire ni Sir Rodello no, dire sa iyang tricab. Daghana. So ari mabuta mi sa ICE mga kalagan kay mag-date sa aming duha sa akong anak og CEO. Magdiyan namin sa ICE mga kalagan wala agis the light mapunta mga kalagan. Kaway-kaway naman dyan be. Kaway-kaway be. Grabe las 12 naghagtaw. Yan na, kaya nuktok na po mga kalagan, busy kayo. Init. Ubay-ubay ito ang kuhaan mga customer mga kalagan. Enjoy eating.
daghang salamat sa pagtambayo o paglantaw sa atong mini vlog mga kalagan no. So paki-like, comment and share lang po mga kalagan sa malabyan sa ato ang video mga kalagan. Daghang salamat. Daghang salamat.